Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow. Ma, gipangutana tabaya ka ha, Sara. Sawa pa ko makigsabot ni Papa nimo. Kung willing ka bang magpakasal ni Mateo? Nahibaw ko ni anak, ma. Og nakasabot sad ko nga doon na ako'y obligasyon kang Mateo. Human sa among kasal. Naluoy ko nimo, Sara. Pero nakasabot ka man tingali nga dunay tantrum si Mateo nga ikaw mismo dili makapugong. Nahibaw ko, ma. Mao man gani nga nahadlok sad ko ba nga bawon siya sa gipaabot niyang kasal. Sara, ayaw hagyud pagdaha ang imong kaugalingon nga dili ko mauhawan. Mas maayo tingali ma nga si Anton mo ihang yuon nimo. Ako pwede makayo kung makapugong. Ang ako lang gikahadlukan. Kung mulaban si Mateo nako, nakasiguro gyud kong dakong gubot. Sagdi lang, Sara. Ako sang hangyoon ni ana si Anton. Kasi na og pangigil ay naghari ni Anton, ma. Mausab na'y akong namatngunan ni Anton. Mao hinungdan nga dili gyud ako siya hatagan og maayong pagtagad. Nga ako lang gid siyang likayan. Labing maayo. Nag-contact na kog wedding planner. Mugasto gid ka, ma? Yes, aron dili magmahay si Mateo. Gusto kong malipay sab siya, Sara. Anong di mo kumahimutang? Unsa hitsura ni Mateo sa ilang kasal ni Sara? Ano magunahuna man sa kuwana eh? May pulmatuog na ko. Ano kung sada? Uwa si Amy. Gusto. Di na ko hasulon kung kagulingon tungod lang ni Sara. Mateo, ikatulo na lagi kang nagbutang og kadon sa imong plato. Kaon pa ko, ma. Lami kayo sudon. Gilamian ka? Lami kayo imong... Unsay nga sa giluto ni mo, Sara? Gisadong pork chop. Ay, lami kayo, Sara. Pirmi niya luto niya. Sige, basta imong request. Dong, kasi di ko ni mo mabinlan tong sudan, Dong. Kaon ng diagod. Ay, ayaw lang, di lang ko kaon. Kaya wala yung tikuan magtubig. Matuka niya ka. Magbutang na lang kog pitsel nga puno sa bugnaw tubig ni Mateo. Ayaw lang, sir. Ako lang ko magpitsilong niya. May suod nga bugnaw nga tubig. Ayaw lang. Bitaw. Pasag din na lang si Bugart. O ikaw sa Bugart, dunga na lang na mo kaon diri. Kira, mamay. Lindot sa ning magbarog-barog lang. Kita ka nang iro, ma'am. Pinapandot ka maminaw sa. Kaya iro ba? Mag-atang lang. Tagahan lang ka ng bukog. Ganaan sa ko mag-atang ni Dong Mateo, ma'am. Ari lang ko rin. Di nakaatang nako, Bugart. Naa naman, Sara. Atiman ako. Ay, Dong Mateo. Basta guwapo. Mao ba, Mateo? Di na atiman Sara nako kung di pa ko gwapo. Sano? Ikaw, gyud. Mabuni pa ninyo kanon ako plato, bi. May puspos. Ganahan pa ko kaon. Ako na lang puno, Mateo. Sugan ako, maoy. Murag, karon ka pa makontento sa imong kabusog. Lagi ma. Mura mabuto ako t-shirt good. Uy, tingali unsay imong bation ha.
Sakitan ka gani sa tiyan, dagan dayon sa CR. Hala, nganong dagan man ko si Arma? Ay, tungod sa sobrang busog. Unsabay na hitabo nimo. Wa man. Ganahan lang ko kaon. Lami man gud luto, Sarah. Mateo, dili baya nato ko sinira si Sarah. Wa na ko siya sweldo. Di ay siya luto sudan nato, ma. Oo ka na rang ganahan siya. Pero dili gid nato siya masuko. Ako lang sugo, Sarah, ma. Inig human amo kasal. Human sa inyong kasal, imo na siyang asawa. Ug dili sulugoon. Labi pang dili ko sinira. Ay, ako lang ang yun, Sarah. Oo, sige. Bahala ka. Unsa man, dili sakit ang imong tiyan. Di, uy. Busog ang kayo ko, ma. Day, lakaw na dito ka, kay gawat sa Mateo mo, laing kitinanawa na to. Manglimpyo lang ko din sa kusina, Bogart. Ayaw lang. Ha? Ako lang tiwas. Sa may gamit sa helper nga, dinay kung di sila manglimpyo. Sige na, lakaw na. Ikaw. Uy. Napay sudan, Bugard. Oh. Bugard, biya din mi. Dali nga. Ha? Nga naman. Nagtuod kang makigsulti ko nimo? Mubalik ako sa mong kwarto ni Mateo. Kadiyot lang. Ayaw ko guliti. Ayaw na ko biya igot. Ayaw lagi ko guliti. Oh. Unsa man? Gusto kang tuslo kung taga kutsilyo? Ha? Unsa may nahitabo nimo, Anton? Gusto lang ko doon ko nga magkasulti mi Sarah ng kamera. Wala ko'y gusto makigsulti nimo. Excuse me, ma. Tay. Sarah, kadiyot lang god. Ayaw padungga si Mateo nga mo tawag kang Sara. Dili na ko gusto gubot, Anton. Ma, bisag kadiyot ragod. Bisag kadiyot ragod untay akong pangayoon pangahigayon nga magkasulti mi Sarah. Engaged na silang duha. Amo nang gipamayan si Sara. Busa, wa ka labot niya. Wa na may nunong ko'y labot ni Sarah. Agang! Dili ka man mo ang gusa umaabot ni mong anak. Timan ini, ha? Inig kataw sa gisabak ni Sara. Wa kagilabot sa bata. Oh. Si Mateo, maoy ilhong amahan sa bata. Uksa! Itay. Sukarin lang kong makaobi, Bugart. Gigutom ko. May pa. Hala, sukari dayon na siya, Bugart. Sus, nitotan. Sa? Iday niya. Namiyan ba ang gilutong Sara eh? Doon na siya ko'y katungan eh. Magsuka na! Sa iyo pa ka muli do. Dagano tagag makaon. Tay tiyas mangmo di may. Bitirik tumayo. Lamit din yung luto, Sarah, no? Lami mo lang. Lami gigilawa Sara. Luto na ba? Ikaw Sa? nga. Mga ano may. Ginagi kam kaon si Dong Mateo ganiyagod. Pero ting daganag gikaon. Lupig panoon ko siyang mangod mo. Lupig kas mangod mo. Hoy, ay kong iparehas ko, ana. Saman be! Unsa? Ikuha kong tubig to. Blah! Apoy mo. Blah! Adlok! Ikuha na kong tubig. Bili ko porta pa. Nade, Brad Anton ako. Ako nang gitrangkahan ang pultahan. Busa dili na siya makasayon sayon og sodi ni. Ngano karon pa man siya abot? Hindi siya. Ambot lang. Mateo. Ari lang kakahigda tupad nako. Ha? Dali dayon. Hindi ko eh. Uwaw ko. Sige na. Dili bitaw ka magdugay tupad nako. Karon lang kay ni ang imong Brad Anton. Anya, katog niya Mateo. Dali na lagi. Sige na. Gina lang uy. Tupad ta ha. Ay, bagting mo cellphone dong. Baan ay.
Nagkaon mo kayo. Bahala ng pagano sa binagting niya. Hapsum taon kayo sa habak yung cellphone. Di galing makagawas dong Anton. Dong Anton, dong Mateo. Tupag ka din na dong. Anong nanawag man ka? Ngano dili man ko manawag nimo? Ngawa man nimo trangkahay ang pultahan. Balik pa mo ko diha. Gigutom ko maayoy mo nang ipauli una ko dres bay. Gigutom ka? Kaduha kami kaon dito sa restaurant. Unya mo ingon kang gigutom ka? Dawat klaro nga mong kaon sa restaurant ay. Ano man, abot na ka? Mao man gani nga nasayra na ako ngawa nimo trangkahay ang pultahan. Di anak ko. Awini mo no, wala na ako trangkahi. Kay wa mo ko yawi gud. Wata ko kadiyo ta kay munda na ko kaon. Ay napagbalik dire. Usa? Ako namang ibilin akong autorya. Balik lagi ko dayon. Dili ti kablihan. Askang di malasa noon. Na, outside di kulambo di karundong. Pataka lang da. Kaklaro natin yung magkasulti. Chicks, magod to. Matagili Sara, no? Unsa man ka? Musulti siya dayon kang Sara? Ha? Eh, di ko milabot nyoy. So, kinaunsa mo diya. Pero dong Anton, pagmahay ka gyud kung nganong imong ipakasal si Sara kang Mateo. Unsa? Sultihan di ka dong, no? Tako, kinagaba ka ng gamayng anghel nga imong isalikway dong. Hilong dia. Sabaan ni mo eh. Ikaw ba? Ayaw pun iron ang kayabag na ko ron sa kunuan na. Mas musamot ka gayabag dong. Inig-abot sa adlaw sa kasal nila ni Mateo ug Sara. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!